Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Niadtong November 27, 1970, samtang hugyaw ug naukay ang tanan sa gihimong pagbisita sa Manila ni Pope Paul VI, nay wala gyud damha nga panghitabo nga nakapakurat sa tanan. Usa ka Bolivian nasyonal nga nagpakaaron ingnon nga pari ang miduol kaniya kalit lang sa pag-abot gyud sa Santo Papa sa Manila International Airport. Sa dihang hapit na siya mupaduol aron muhatag og pagrespeto, kalit lang niyang giatake ang Santo Papa gamit ang usa ka kris. Kaduha gyud na lubaan sa liog ang Santo Papa. Murag ni hunong kalit ang kalibutan. Ang tanan nakurat kay walay nagdahom nga mahitabo kini sa pag-abot sa Santo Papa. Maayo na lang kay dali nga nakaresponde ang iyang mga kauban ug ang mga security ug napugngan ang mas grabe pa nga kadaot. Ang Santo Papa nasamdan apan nakapadayon gihapon sa iyang misyon ug wala nagpakita og kahadlok. Ngiga no? Ang Santo Papa atong higayuna nagsulob og baga nga kwelyo nga uban sa baga nga kupo nga mao'y nakapamino sa epekto sa pagdunggab kaniya. Apan mao ni ang hilabihan nga dalaygon, bisan pa sa nahitabo si Pope Paul VI, nagpadayon sa iyang mga schedules nga nakaplastada na diha sa iyang pag-abot. Gani, 2 days after, nibisita pa siya dinhi mismo sa Radio Veritas Asia. Ang Bolivian National gidakop og sa kaulahian na konbikto, nagserbisyo sa usa ka prisuhan sa atong nasod dayon eventually gipadeport siya pauli sa iyang nasod. Kining nahitabo ni Pope Paul VI, hilom ra ni nga nahitabo og didto na lang gibutyag ang kaseryoso sa mga nahiaguman niyang mga samad human sa iyang kamatayon niadtong 1978. Kini nga hitabo nagpakita nga bisan ang mga lideres sa simbahan dili malikayan ang kapintas sa kalibutan. Apan mas makita nato ang iyang kalinaw ug pagsalig sa Dios bisan pa sa daghang peligro. Sa iyang lamang nga pagpadayon sa iyang pastoral visit niadtong higayuna, iyang gipakita nga ang gugma mas labaw gyud kaysa tanang hulga. Ang kinabuhi ni Pope Paul VI usa ka testamento nga ang pag-alagad sa Dios usahay na adjud risgo. Ug bisan pa sa hulga sa kamatayon nagpabilin siyang matinud-anon sa iyang misyon. Kini nga istorya nagdala nato sa mas lawom nga kahulugan sa atong ebanghelyo karon. Naghisgot kini sa pag-antos, sa kamatayon, sa sakripisyo ni Hesus. Dinhi makita nato ang pagluib ni Judas, ang pagbiya sa mga disipulo, ang pag-antos ni Kristo ug ang iyang kamatayon ngadto sa krus. Unsay makutlo nato karong adlaw sa atong pagsulod sa Semana Santa? Unang punto, ang gugma sa Dios makita sa sakripisyo ni Hesus. Sa ebanghelyo nakita nato nga si Hesus andam modawat sa kasakit ug kamatayon alang sa atong kaluwasan. Wala siya mipalag bisan pa sa kasakit ug kaulawan nga iyang masinati. Si Jesus mismo nagkanayon, "Father, if it is possible, let this cup pass from me. Yet not as I will, but as you will." Matthew 26:39. Sa binisaya pa, "Amahan, kun mahimo, ipalayo kanako kining kopa, apan ang imong pagbuot maoy matuman." Kini nga mga pulong nagpakita sa iyang pagkatawo ug pagka-Dios nga nagtinabangay. Usahay kita likaya nato ang kasakit ug mga sakripisyo. Gusto nato ang sayon nga kinabuhi. Apan ang ehemplo ni Jesus nagpakita nga ang tinuod nga gugma dili mulikay ug dili mulihay sa mga sakripisyo. Busa kung adunay kasakit sa atong kinabuhi, dili nato kini kalimtan nga ang Ginoo nakaagi usab ani. Ang atong mga pagsulay mahimong dalan sa grasya kung ato kining ihalad ngadto sa Dios.
Ang gugma sa Dios makita sa sakripisyo ni Hesus. Ikaduhang punto, anay paglaom sa kapasayloan. Sa atong ebanghelyo, si Judas niluib kang Hesus ug si Pedro nilimod pod kang Hesus. Apan lahi ang ilang tubag sa ilang mga sala. Si Judas nawad-an og paglaom, samtang si Pedro mibalik og naghinulsol. Nahinumdom si Pedro sa giingon ni Hesus nga sa dili pa mutuktugaok ang manok, ilimod na niya sa makatulo ang Ginoo. Ug sa iyang pagkahinumdom niini siya nihilak pag-ayo. Ang paghilak ni Pedro usa ka timaan sa paghinulsol. Usahay kita usab makasala ug makalapas sa Ginoo. Apan ang pangutana, unsa may atong gibuhat human nato maamguhan ang atong mga kasaypanan. Magpabilin batang way paglaom o maningkamot ang makabalik ta mangayog pasaylo sa Ginoo. Ang Ginoo anda mo pasaylo kanunay. Ang Dios dili gyud kapuyan sa pagpasaylo nato. Mao ni ang dakong paglaom nga atong gisaligan. Bisan unsa pa kadako ang atong mga sala, mas dako ang gugma sa Dios. Ana ay paglaom sa kapasayloan. Story time. Dili lamang si Pope Paul VI ang nakasinati og assassination attempt. Si Pope John Paul II usab nakasinati niini niadtong May 13, 1981 sa St. Peter's Square. Samtang siya nakighimamat sa mga tao, gipusil siya og grabe nga nasamdan. Apan usa ka makapahinganghang nga detalye mao nga sa dihang gipusil siya, nakalingi siya gamay nga maoy nakaluwas sa iyang kinabuhi gikan sa mas delikado nga kadaot. Siya mismo mituo nga gitabangan siya sa Our Lady of Fatima. Human sa iyang pagkaayo, iyang gibisita ang lalaki nga mipusil kaniya sa presuhan ug iyang gipasaylo. Kini nga hitabo usa ka buhi nga ehemplo sa ebanghelyo sa kapasayloan. Ang kalibutan nakurat sa iyang buhat. Kay lisod kaayo pasayloon ang tao nga gusto kang patyon. Apan para kang Pope John Paul II, ang iyang kinabuhi nagpakita nga ang pagtuo dili lang pulong kundili buhat. Ug sama ni Kristo, iyang gipakita nga ang gugma makabuntog sa bisan unsang puwersa sa panulay. Mga igsuon, mga anak sa Dios, karong Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoo, gihagit kita sa pagtan-aw sa krus. Dili isip kapildihan kundili kalampusan sa Dios nung gugma. Ang krus ni Kristo nagpakita nga ang gugma andam mo sakripisyo alang sa uban. Kung kita makasala, ayaw kahadlok, balik sa Ginoo kay andam siya mo pasaylo. Kung kita masakitan, hinumdumi nga ang Ginoo nakaagi usab ni ana. Sa matag krus nga atong pasanon, adunay saad nga pagkabanhaw. Magpabilin kita sa pagtuo kay sa katapusan, sayod na tadaan, ang gugma ang mahimong magmadaugon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.